kaniadto mga igsuon no, sa atong katigulangan sa una, akong naay mamatay nga pamilya namo, dili ni pwede mo ingon og maayong gabi no, kay bawal. Pero walay bawal mga igsoon, ang Dios maayo sa tanang panahon sa atong kinabuhi. No? Amen ba? Ang Dios maayo kay siya sa tanang panahon sa ato ang kinabuhi. So karon mga igsoon, ikaduha ka gabi, ikatulo ka gabi, no? Sa ato ang pagtiguyod, no, sa pagserbisyo diring dapita, no. Salamat kaayo po sa panahon. So karon mga igsoon, so dalon ko kamo diri sa libro sa Lucas. So sa dili pa ko magsugod mga igsoon, no. Usahay sa atong kinabuhi. Usahay dili na to masabtan ang yano nga plano sa Dios sa atong kinabuhi mga igsoon. So sa dili pa ko magkuano kanang ato sang idoko ang atong ulo. Ginoo, gitugyan nako o Dios ang mga buluhaton karong kagabi una, padayon ikaw magpanalangin, padayon mo balang espiritu magagiya o God. At agpulong mo gula sa dila sa imong ubos nga alagad, giniyahan sa imong balang Espiritu Santo. O padayon ako Ginoo, nag-welcome sa imong Holy Spirit dinhi nga dapit o Dios nga magamanifest ang imong mensahe, magarima sa matag usa namo ako nakuna og kasing-kasing. Gila na mo Dios nga wala kami mahimo ablihi o Dios Lord karong gabi una ang matag usa namo nga paghuna-huna Ginoo Lord, among masayran ang imong plano sa among kinabuhi samtang buhi pa kami. O Dios, kining tanan ako ning gitugyan diha kanimo siniliyuhan sa gahom sa imong balang Espiritu Santo ug tinabunan sa imong hamili nga dugo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. So sa atong kinabuhi mga igsoon, usahay dili nato masabtan ang yanong plano sa Dios. Usahay masakitan ta, mobati gyud ta kasakit tungod kay tao man ta. So dadon ko kamo sa usa ka illustration ba, no? Diri sa ta sa illustration anak ko moadto sa mensahe nga ipadayag sa Dios karong kagabion. Adunay usa ka pastor ug usa pod sa iya ang young people. So kaning pastor, ang kalipay sa pastor kani yung adunay simbahan. Niingon ang iya ang young people nga pastor, moadto ta sa amo ang yuta ka magtukod ta dito og simbahan. Lipay kay ang pastor siya, sige dong moadto ta. Sige pastor, in short naabot sila sa dapit nga ilang giadtuan mga igsoon. So karon gatikpas-tikpas gaputol na si pastor og kahoy kay wa may gabas sundang man. Pagputol niya anak mga igsoon sa kahoy, no nga giayo niya putol kay nagunit ang yang people sus kay naputol man ang iyang kamot. Karon pirting sukuha kay sa batanon. Siya ikaw pastor tungod di mo. Ang akong tudlo nawala dili na ni siya masumpay. Ningon ang pastor nga dong suri jud kayo dong wala gid ako tuyo at dili pastor. Tungod nimo. Kadinangan manggod ka kaayo pastor maunang ang akong tudlo na putol. Gibiyaan niya ang iya ang pastor mga igsoon og nilakaw ang usa ka batan-on. So paglakaw sa usa ka batan-on dito in short sa pipila ka adlaw nang malandong siya pag-ayo kung unsa ang iyang buhaton nga makapanimalos siya pag-ayo sa alagad sa Dios. Karon na malandong siya, kini akong buhaton. Maghimo kog dako kaayong buho, butangan ako siya og kanang lukay. Butangan niya lukay, habog kay ang buho, di gud makita ang pastor bahagbong dito ba. Karon niingon siya nga makikuli ko sa akong pastor, yang giamigo. Karon nalipay iyang pastor tungod kay giamigo man siya. Siya pastor kanang atong balikan tong atong gihimo nga atong gitukod-tukod nato dito pastor, ang porma nato og kanang simbahan. Dingon pud ang pastor, sige dong. Ingon ang batanon pastor, ingani na lang. Diha ka agi, kay dinhi po ko agi. Ingon ang pastor, sige. Sus mga igsoon, pag agi niya mga igsoon, hili niya, asa gud ni agi si pastor, may tag ka nang dito gid siya matulong sa buhok ba nga akong imo. Karon maayo man yung pagkatulong sa pastor, wa naman yun makitaan ang pastor, pero tinyang lipaya. Pag human anak mga igsoon, pagligay niya, sus kinaaman ay mga manggahat sa iyang luyo. Nga kato nga mga tao nangita dahil siya o kanang ihalad nila sa ila ang hari. Karon siya may nakitaan. Gidala siya. Pero niyang hilak, pastor, tabangi ko. Dili man makadungog ang iyang pastor sa iyang tingog. Kay layo kayo siya. So karon nadala siya niingon ang ilang mahal nga hari. Susihan ninyo ang tanang lawas. Aron mahimo siyang halad kay dili siya pwedeng ihalad nga naay kulang. Karon giligo. Sus pagligo nakaflagan man yang tudlo nga naputol. Naadyoy kulang.
Ningon sila mahal hari. Putol man ni ang iyang tudlo. Sa buhiin na ninyo. Karon gibuhian. Pirti niyang lipaya mga igsoon tungod sa iyang tudlo. Maotoy nakaingon. Nya kanang gibuhian siya atong mga tao kay kung kumpleto pa ang iyang tudlo mga igsoon siguradong halad siya. Ato siya pastor. Wa pa kadungog yang pastor kay layo hantod nagkaduol siya pastor. Sa tingog man dun sa ako ang young people. Diyan po gipamino siya pastor. Didagan o sa kabatanon. So pagdagan niya dito mga igsuon, nadungog niya siya, oy dong. Siya pastor, pasayloan siya ko pastor. Siya ano man to dong. Pasaylo ako pastor, salamat kay pastor nga naputol lang akong tudlo sa sundang. Kay kung wala maputol ako ang mahalad ingon ang pastor dong, salamat po kaayo nga naghimo kag dakong buho. Kay kung wala ka gagama og dakong buho, ako mo'y mahalad. Palakpakan nato atong buhi nga Dios. Usahay dili nato masabtan ang yanong plano sa Dios sa atong kinabuhi. Usahay mo bati tag sakit kaayo mga igsoon. Pero sa panahon nga masakitan ka, mauni na ang panahon nga mamalandong ka. Ang Dios dako kay plano sa imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi gi-prepare sa Dios diri sa kalibutan aron ka kanang mga igsoon makapangandam ka sa imo ang kinabuhi inig abot sa panahon sa hukom. Inig abot sa panahon nga kuwaan tag kinabuhi sa Dios. Kung imong tan-awon, grabe kadako ang gugma sa Dios sa kalibutan mga igsoon. Grabe kadako bisan kita makasasala mga igsoon, no tanang tao makasasala diri sa kalibutan mga igsoon. Apan gipakita gyapon sa Dios ang iyang dakong gugma sa iyang katawan aron ikaw ug ako makabaton og kaluwasan. Palakpakan nato ato ang buhi nga Dios. Ing-ana ka maayo ang Dios mga igsoon. Kung imong tan-awon ang batan-on, masuko unta siya. Pero sa diha nga nang malandong siya pag-ayo, ang katuni ay mga sitwasyon mga igsoon nga mga panghitabo niya. Usa na ito katunay nga makabaton siya kaluwasan sa iyang kinabuhi nga masalbar pa gyud ang iyang kinabuhi. So ang kinabuhi ni Yoyong mga igsoon, usa katulay nga kitang tanan makadungog sa mensahe sa Dios. Palakpakan nato ato ang buhi nga Dios. Ing-anak mga igsoon, ingon siya sa John 3:16. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod diili yang gihatag yang bugtong anak sa aron ang mutuo dili malaglag kun dili makabato ni noon sa kinabuhing walay katapusan. Kun mutuo ka sa Dios mga igsoon, mabatunan nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Ing-ana kagamhanan ang Dios ang imong pagtuo. Usa makaingon ka ay dali ra kay nang pagtuo. Unya karon mga igsoon, kay daghan man kay nagtuo nga wala kasabot sa iyang gituhuan. May nang siguraduhon nato ang atong kinabuhi mga igsoon. Kay dire sa kalibutan dili ta lumulungta dire. Ang Pilipos 3:20 mga igsoon nagpadayag sa iyang mensahe nga ang atong puloy-anang tuas sa langit, meaning temporary ra ang imong pagpuyo dire sa kalibutan. Temporary ra. So kinahanglan nga mga lagad yung nga tinud-anay sa Dios. Usay ang imong pagpangalagad mga igsoon atras abante. Bisan pag Kristohano na ka atras abante ang imong pagpangalagad sa Dios. Ang pangutana kumusta ang imong kinabuhi karon? Usay mas giandaman pa nimo ang imong kaugalingon. Usay nagplastar pa kag pinakamaayo para sa imong ugma apan nalimot ka nga naay paninglan ang Dios. Ang iyong paninglan matag usa nga iyang katawan nga iyang gipiyalan sa kinabuhi. So ang atong kinabuhi mga igsoon hinulman na meaning dili ta lumulupyo diri gapita kay kung diri pa ka, kung taga dinhi patas kalibutan mga igsoon, kung diri lumbad ka dili ka makabaton o kamatayon. Adunay duha ka klase nga kamatayon mga igsoon. Ang pinakauna nga kamatayon gitawag og physical death. So nakita ninyo si Yoyong karon. Ang ikaduha nga kamatayon mga igsoon gitawag og spiritual death. Ikatulo na ikatulo, eternal death. No kamatayon hangtod sa kahangturan. Usay makaingon ka nakapahuway na si Yoyong. Bisan usaon pa na nimong ingon no, bisan pag imo nang iampon lodhan pa na nimo, imo pa nang pangayo ang pasaylo sa Dios mga igsoon. Ulahi na ang tanan ang naghatod ni Yoyong sa kaluwasan katong si Kristo gilansang ibabaw sa cross sa iyong paglaom o pagtuo. Maoy naghatod kaniya sa kaluwasan o paglaom sa atong buhi nga Dios. Palakpakan nato ato ang buhi nga Dios. Ing-ana mga igsoon ang atong hinumduman. Bisan usaon pa nimo gluhod, bisan ang imo pang ingnon, bisan pagpila, bisan pagmubayad pa ka mga igsoon, walay kaluwasan dihang napita, ulahin ang
tanan. Sultihan ta ka samtang buhi pa ka karon, gi-prepare ka sa Ginoo para imong maandam ang imong kaugalingon alang sa umaabot mga igsuon. Dapat mahadlok ta. Dapat mo bati kag kahadlok ang kanang tinuod. Hilumdum mo kinabuhi ni Dato og sila Saro. Sila Saro mga igsuon, usa ka kabus na tawo. Lucas 16. Diya nga chapter 19 to 31. 31 o 30 ba siya kutob? So ingana mga igsuon ang iyang kinabuhi. Usa ka dato. Dato kay siya, abudan siya, kaayo siya sa katanan. Ang iyang lamisa puno kayo og kanang pagkaon. Naa niya ang tanan, pero sila Saro naa dito sa ilalom sa lamisa, nagkaon lamang og bumo kutob sa mahulog gikan sa lamisa sa dato. Pero mga igsuon, bisan gali ang iro mutila pagali sa mga nuka ni Lazaro. Niabot sa punto nga namatay si Lazaro mga igsuon ug namatay ang dato. In short, niingon siya mga igsuon diya sa Lucas. Basahon nako para klaro kayo. Niingon siya diri mga igsuon. Muambak ko diri sa 24. Busa misinggit siya, kanihang patay na ni siya ani. Siya busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaloy iintawon ako og ipadala sila sa diri aron itunlog ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila. Kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Kung imong tan-aw mga igsuon, dili na buhi ang nag-ampo. Dili buhi ang nag-ampo. Ang patay maoy nag-ampo alang sa iyang 5 ka igsuon sa kalibutan. Nga dili unta nila mahiaguman ang iyang nahiaguman dito sa kalayo. Si dato mga igsuon gusto niya nga ipatunlog. Sa 29 anak, gusto pagali siya, niingon pagali siya nga, siya apan, amahan kong Abraham, kaya niingon naman si Abraham, nga naay dako kayong kanang buho. Dako kayong buho diya, nga nag-ulang kanato. Aron ang naa diha, dili makatabok diri, ug ang naa diri, dili po makaanha diya or makatabok diha. So kato mga igsuon, niingon siya, apan, amahan kong Abraham, pirti niyang apo, pirti niyang pangamuyo sa Dios mga igsuon nga unta mapaabot dito. Niingon pa gyud siya, kung naay mapatay nga mabanhaw mutuo gayon sila. Niingon gali si Abraham. Ingon siya nga tuan na dito ang mga propeta. Tuan na dito silang Moises. Tuan na dito ang iyang mga alagad mga igsuon. So naara na nila kung mutuo sila. Kung dili sila mutuo sa gisulti, sa propeta, sa alagad sa Dios dito mga igsuon nilang Moises, tingon siya, dili gayon sila makabig bisan pag magnaay patay nga mabanhaw. Mao na mga igsoon, imong pamalandungan pag-ayo karon ba? Kumusta man gyud ang imong kinabuhi? Kumusta man gyud ang imong kinabuhi mga igsoon? Wala ka giham ka nang gibati o kahadlok? Nga wala na'y usab sa atong kinabuhi. Usa lang dapat ampingan nato ang atong kinabuhi. Usay abusado kay ta sa ato ang kinabuhi, di ta mga lagad og Dios. Tanan dili nato buhaton ang makapahimuot sa Ginoo. Ang dato na impyerno lang siya mga igsoon. Unsay iyang ang nahitabo. Dato unta siya, wala siya naadto dito sa linaw nga kalayo tungod kay dato siya. Naabot siya ditong dapita mga igsoon tungod kay nalimot ang usa ka dato. Nalimot siya nga naadi ay Dios. Nalimot siya nga kinahanglan na ay tang mutuo sa Dios. Nalimot siya nga kinahanglan na ay kang muatiman, mutabang. Duharay kapaingnan sa tao mga igsuon. Katong dato nga naabot dito sa linaw, maot kay tong batasan. Kay kung maayo pa siyang batasan, ipakaon na niya sila Saro. Wala oy. Ultimo mumho nga nangatagak gikan sa ibabaw sa lamisa mga igsuon. Maunay kanon nila Saro. Concern ba ta nga mga buhi? Ang tinuod nga concern mga igsoon dili ang buhi. Ang tinuod nga concern ang patay. Ngano ang patay mismo nagbase sa Biblia mga igsoon nga maoy nag-ampo alang sa mga buhi. Muingon ka tanan nga gilubong, rest in peace gibutang dito. Walay
sayo pa. Pagkanindot mga igsoon kung abot mo sa puntong kwaon tas Ginoo, kana na lang pong makadungog patas tingog sa Ginoo, ay kana makadungog pata nga kana makahinumdum pata ba, makabalo pata nga kabalo pata maghinulsol sa atong ang buhi nga Dios ba, kabalo pata mo kumpisan sa tanan natong kalapasan sa atong ang buhi nga Dios. Namang ko'y uban mag-ampo sila nga kung mamatay, kung ako Ginoo mamatay kuha ako diretso. Kaluya kasi mong kalag, kung gikuha ka diretso. Wa ka kahinulsol. Walay lain mga igsoon nga makahatag og tulay nimo mga igsoon. Kana yung maghinulsol kag mga lagad sa Ginoo nga tinuod. Amen. Mga lagad gyud ka sa Ginoo nga tinuod. No bisan gali ang kawatan mga igsoon, ingon siya sa John 10:10. Ang kawatan no, mianhi no sa pagpangawat, pagpatay o paglagdag, pero ang Dios mga igsoon wala. Ang iyang gibuhat sa kalibutan ni ari siya aron paghatag nimo kinabuhi, maunay hinumduman nato mga igsoon. Nga ang Dios ni ani sa kalibutan aron paghatag nimo og kinabuhing walay katapusan. Nganong kinahanglan matataga ang kinabuhi tungod patay man ta sa sala. Romans 9:23 ang tanan nakasala og nahilayo sa Dios. Romans 6:23 ang bayad sa sala kamatayon. So mauna kay nakasala man. So ang bayad sa sala kamatayon, maunang ang tao mamatay. No apan ang gasa sa Dios, Romans 6:23 no, namra siya supay apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong ginopalakpakan nato ato ang buhi nga Dios mga igsoon. Mao nay gasa sa Dios kanato no, kanang gasa eternal life nga naa sa Ginoo mga igsoon nga iyang gihatag kanato. Mo na simple lang kay mga igsoon. Dili naman bisan pa dili man makaluwas nimo ang imong pagkamaayo, pagkabuutan, pagkamanggihatagon, bisan pag gitawag kanila mura kag Santa Claus ni kalibutan na. Pag wala kay tinuod nga relasyon sa Ginoo, useless ang tanan. Munang sultihan ko ikaw mga igsoon sa matag usa nato kining mensahe karon para ni sa ato. Kinahanglan tuhuan nato si Jesus Christ nga namatay dito ibabaw sa cross. Then ato siyang alagaran nga tinuod. No, Episodio 8 kay pinaagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kun dili gasa sa Dios busa walay makapasigar mo niini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Dili nimo mabayran og kahago mga igsoon ang kaluwasan nga gihatag sa Dios kanimo. Bisan kung saon nimo paningkamot, dili ka makabayad sa Dios mga igsoon tungod kay wala kay katungod ka muhimo anak kay ang tanan iya nang gidala dito ibabaw sa cross. Ang imo akaron mintras buhi pa ka, mintras makadungog pa ka mga igsoon, kinahanglan andamon gyud nimo ang imong kinabuhi. Sultihan ko ikaw, ang kamatayon murarag natulog ug wa ka kabalo, no kung makabangon o makamata pa ba ka. Nayuban mangandoy sila nga ugma mo adto ko og kuan, mo adto ko og kuan. Daghan sila pangandoy maghimo biniini, pero wala na sila nakaabot ni ana mga igsoon. Tungod kay ang tanan mga igsoon, ulahi namang ang tanan. No, siguro ang yang kinabuhi gikuha na. So wala na. No, sultihan ko ikaw sa imo ang pagduol sa Ginoo karon. Sultihan ko ikaw. Walay laing dala, no? Ang dala nato mga igsoon si Jesus ra gyud. John 14:6, siya I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father except through me. Si Jesus ra gyud ang dalan mga igsoon. Manang tinud-a ang Dios. Ang pinakakuyaw sa usa ka magtotoo mga igsoon. Kaning nakadungog o nakabalo na gyud ka sa kamatuoran apan wala nimo gikinabuhi. Kaning nakabalo na gyud ka mga igsoon nga ikaw sa imong kaugalingon hukman gyud ka sa Ginoo. Kitang tanan hukman gyud tang tanan sa Ginoo. Kanang nakabalo ka ba nga sa imong pagpangalagad on off ang imong pangalagad. No, ang usa man gud pinakakontra sa Dios mga igsoon dili man ang kanang magbuhat kag sala. Kabalo ka unsay pinakakontra sa Dios? Kanang imong huna-huna. Pinaagi sa imong huna-huna mga igsoon naka-create ka og daghan og sala. Tan-awa, no? Bisang pag dili ka kanang mangaway sa imong silingan, pero adlaw-adlaw ang imong huna-huna mga igsoon daghan kay gi-create. So mao nay gusto sa Dios nga unta mapabag-o nato ang atong pahuna-huna aron masayran nato ang kabubuton sa Dios. Kung dili mabag-o ang imong humahuna mga igsoon, mao nay giingon ang imong garbo mo'y galakaw. Sakit na kung sakit ang pulong sa Dios, but mao ni realidad sa tao mga igsoon. Ang tao dili mabuhi sa panlamang kung dili sa matagpulong nga mugula gikan sa baba sa Dios. Dili ka mabuhi kung wala ang Dios sa imong kinabuhi. Dili ka makaadto sa amahan kung dili ka moagi sa Dios mga igsoon. Juan 3:3 mga igsoon, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. No kinahanglan matawo ka pag-usab. Makayon ka makalibog unsay matawo pag-usab nga
Natawo naman ko, pakatawon pag yung ko pag-usap. Pinaagi mga igsoon sa imong pagtuo, kinahanglan matawo ka pag-usap diha sa espirituhanon. Kinahanglan ma-transform ang imong hunahuna. Kinahanglan makabalog yung ka sa imong kaugalingon. Nga kinahanglan yung ka mga igsoon, matawo pag-usap. Mausap ang imong panghunahuna. Usbon nimo imong hunahuna. Nga ibutang nimo sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing nga walay laing dalan imong adtuan sa langit. Gawas ra gyud ni Jesus Christ. Walay laing nga imong tuhuan, dili ang imong banner sa kalibutan. Wala may namatay mga igsoon nga niingon Jesus. Mo ni banner nako, Baptist ko, Pentecostal ko, Alliance ko, Katolik ko. Wala mga igsoon. Klaro kay sa Biblia mga igsoon nga si Jesus mga igsoon sa diha mga igsoon nga gihalad siya mga igsoon. Isa ang tanan nga motuo, dili malaglag kung dili makabato ni noon sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amos 4:12, pangandam sa pag-atubang sa imong Dios. Kinahanglan andamon nimo ang imong kaugalingon sa imong pag-atubang sa imo ang Dios mga igsoon. Kung dili nimo andamon ang imong kaugalingon, sultihan ta ka mga igsoon. Ulahin na ang tanan. Na ako'y usa ka testimony pa-end nako. Ingani. Nami area sa Baligian. Ga evangelism kay pala mo usa na evangelism, gasangyaw sa mensahe sa Dios. Karon kani si Pastor Junard, akong partner sayon, Pastor Junard sayon. Siya ang nagwali. Karon nakawali man na siya kanang gasugal ba. Pagwali nga atong gasugal mga igsoon, giyaga-yagaan na gyud mi didto. Pero gasige ra gyud kog intercede sa hilom, gaampo ra gyud ko sa hilom. Niabot sa punto mga igsoon nga niuli mi og tukuran kay kanang intern man to namo sa Baligian. Pag uli na mo tukuran kay kanang bang mo graduate na mi. Nitawag ang Baligian nga kanang pabalikon mi dito nga area. So pagbalik na mo igsoon, dito nakadungog big istorya nga kay nung mo pastora, kato bitaw inyong gisangyawan, katong gasangya mo pastor, kato siya ba, katong gabinuang nga niingon siya, check, deal, wa man may kasabot anang deal, braha ba, na check, deal. So karon pag kuha niya mga igsoon siya, katong katao ba, grabe baya ang iyang sakit, 50-50, tuod man pagkabalo na mo, gibisita na mo, kikatitir mga igsoon. Dito dili gahiga na siya, mura na siya si kamatayan, balat buto, no? Niwang kay siya sa kadako kay nga tao, nahimo gid siya og niwang kaayo. Karon mga igsoon, sultihan ta ka unsay gipangandoy niya sa iyang kinabuhi kay atong panahon nagasangyaw mi, wala siya nidawat sa pulong sa Dios. Ang iyang gipangandoy sa iyang kinabuhi nga nagsakit na siya og 50-50, hapit na siya mamatay. Ang iyang gipangandoy mga igsoon nga makabaton siya og kaayuhan kay mga lagad siya og Ginoo. So wala gyud ko kabalo sa proseso sa iyang kinabuhi. Gihimo lang gyud namo ang part, isip mga alagad sa Dios. Among gipadawat sa Ginoo mga igsoon, ga-release mi og kanang healing, pinaagi sa ngalan ni Jesus. Pinaagi sa ngalan ni Jesus mga igsoon. Nakabaton siya og kaayuhan. Niabot mi og kanang tukuran na pud. Pagbalik na pud namo sa area, nanilhig kog sayo kaayo. Natingali ako gisang lubong ko og usa ka tawo nga dako naman siya kaayo, wa naman ko kaila. Siya pastora, salamat kaayo. Nasya kaayo kinsa tong nangumustan, kinsa tong ni kuan sa ni shake hands ako aba. Sa ako tong nagdaot pastora. Nagiayo sa Ginoo. Palakpakan nato ato ang buhi nga Dios mga igsoon. Palakpakan nato atong buhi nga Dios. Giayo siya sa Ginoo mga igsoon. Wala ko kabalo siyang commitment mga igsoon kung upadayon ba siya o dili. Basta ang amo ang gihimo dito mga igsoon, maura gyud ang trabaho sa Ginoo sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios. So tihanda ka kung walay mahitabo sa usa ka tawo din, isker pa siya kaayo, wala gyud na siya pakialam sa iyang kinabuhi. Pero pag moabot sa punto sa iyang kinabuhi nga tabangonon na kayo ang tawo, 100% ang iyang kasing-kasing ana, nangandoy gyud na og kaayuhan. Nangandoy gyud na nga Ginoo ko mamaayo ko, mga lagad gyud ko diha kanimo. Kabalo ko no, bisan tas kinabuhi niyo yung mga igsoon. Na siya mga pangandoy. Pero saong tamano mo na giingon nga ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. No? Kanang iyang kabubuton maoy matuman. Say makaingon ta pastora kanang palahubog man to kayong gisangyawan nganong gibuhi pa man to sa Ginoo hangtod karon. Ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Una mga igsoon, tinud-a ang Dios sa imong kinabuhi. Mao ni yano nga plano sa Dios sa imong kinabuhi. Taghaan ka og tinuod ka kaluwasan. Pinakauna nimo mga igsoon nga imong himuon mga igsoon. Pag
magigsaad sa Dios. Ikaw ra man ana, depende man nimo magigsaad baka kung dili. Naara na problema na nimo, no imuan na siya nga part, iside, no imuan na ng katungod mga igsoon. Tapos sa sultihan ko ikaw mga igsoon, ingon siya sa John 14:6, walay makaadto sa amahan, gawas kun agi kanako. No, 1:3, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kung siya matawo pag-usab. Kinahanglan ka ma-born in spirit, no? Mausab ang imong paghuna-huna mga igsoon aron masayran nimo ang kabubuton sa Dios sa imuang kinabuhi. So mga igsoon, akong gidasig no ang matag usa mga igsoon nga mintras naapatay kinabuhi. Kanang mangandoy ka sa Ginoo nga Lord, kung moabot sa panahon nga ang imo kong kwaon, naaon ta ko sa imong kamot, naaon ta ko sa imong kiliran. So akong gihangyo ang tanan nga manindog ta. Thank you, Jesus.